Pangani Pulasi Manipur Manipur Ngakadabani Pangani Shem Kadabani Shem Kadabani Manipur Manipur Pangani Pulasi Lotoo Lotoo Manipur Ngakadabani Ngakadabani Pangani Pangani Pulasi Pulasi Manipur Lotoo Lotoo Manipur Manipur Ngakadabani Ngakadabani Pangani Pangani Pulasi Pulasi Manipur Manipur Ấy mà nông giáo trên lên chứ mà nông giáo trên lên. सरकार हाथ चले सरकार lấy ra rồi cho nó một chút bộ No no em mới đâu Sagang posisi, sagang posisi, sagang posisi. Sagang posisi, sagang posisi. Sagang posisi, sagang posisi, sagang posisi. Mari lagi sagang posisi. Sudah sunggup je, sagang posisi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Halo, halo. Ya ada di apa lagi nak di bawah silau sih? Apa lagi? Yang begini kita pun banyak bagi senang senang di memang sebelum begini kita banyak bagi angang ani sokiba amadi hathiba ama bune soda kan leiba isa thawai lobi kiba adidi misam prajasin poisau na misam prajasin sangsilu matam da makoina ka thorakpa nomaina bandana sikiba loina na handak tasu nagagi isil now ani sikiba akoi punamak sing asi akoi na yazaning de maram aduna akoi gi lainga pasingna wakhan thada biraga akoi gi manipur shanti poromna bigi damakta amadi mihat pasing adu kutaka puthongna bigi plala ma tawiduna mihat pasing adu akoi da sinabiyo amadi makoi da dandi pibiyo hai bigi damakta akoi na sangsan jari khongchang ani khongchang ne hoju je akoi na sangsan jari khongchang asi maram aduna mari leina ba lainga pasingna akoi wakhan jungsing na biraga praja na khoisang nari bising asi mai hongna chagla tabane hojik mai buloina paikhalatri matam mai buloina paikhalatri matam asida mari leina basing na wakhan khanba biraga praja akoi na khanjari basing asi thungan biyo mihat basing adu kutaka puthokbiyo hai bigi damakta akoi na chachari khongchang ne ai ning loitong bam bizenti wangu hodam lerak tegi hai kita. asing asal aina ga Kom dan
Kulai bulu deh, tiếp bukai deh, hai rồi, Tụi qua ngay từ từ kia. Kéo ta hai cái em sang tôi nhận định bây giờ nhận định được ra
Mati Harpa! Mati Harpa! Mati Harpa! Captain Pambra! Captain Pambra! Masuk tak tahu sih. Mari bersaing bro! Mari bersaing bro! Oh, nak mati ni apa? Mai pakai cakap apa? Maning dalam dong maling memang lagi ni pak. Aman
아이폰 지났네. Manipur, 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 Kai Bayaro, Kai Bayaro, Kai Bayaro. Kung naman sa piliba, imagine sila ang talaga ang ilang pakita na may eleksyon din. Kung nila piliba, mawapadi imagine sila na di at kinaroon sa isang eleksyon. Labang ko pula ba at ilo. Nilang ba at yung kulay matang na muna siya. Kung nito tutong siya siya. Ako, naninggo na ito at ito. Nasi, akong daga mo ko ba? Hali, ang dagi na namang sabang. Pao ko na ba kung singgo mawapadi na ito. Isang eleksyon din. Kung akong na mawapadi na ito ba? Sarap na kami, kung ako na gusto lang din na kayo pinagtigil ko. Yung singiri, kami na kayo siri. Mayang pinag akong na kulay na siya. Manipur! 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 Anong hata? Maningge! Anong hata? Maningge! Anong hata? Maningge! Anong hata na silang niya sindali? Bigame! Anong hata silang niya sindali? Bigame! Anong hata silang niya sindali? Bigame! Meron ko siya pasama wala ba? Naroon! Meron ko siya pasama wala ba? Naroon! Meron ko siya pasama wala ba? Naroon! Ay, pala sa mga pasang nagsagot mo! Ay, pala sa mga pasang! Tutuwa ka dali! Ay, pala sa mga pasang! Tutuwa ka dali! Ay, pala sa mga pasang! Tutuwa ka dali! Pati na ako to si Marikana! Mutallo! Pati na ako to si Marikana! Mutallo! Manipur! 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 Anong hata? Yaningge! Anong hata? Yaningge! Anong hata? Yaningge! Anong hata sila mga mga sindandi? Tiga na ba ni? Anong hata sila mga mga sindandi? Tiga na ba ni? Anong hata sila mga mga sindandi? Tiga na ba ni? Manipur! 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 Kai Bayaroy! Kai Bayaroy! Ano ba na si Tanto sila sa ba? Ano si Tanto sila sa ba? Ano si Tanto sila sa ba? Napili ba ang mga bago ang mag-club sa Nelson? Okay. Ngayon sumba, itong nagsitang uminagsi. Okay. Nagkaroon ka ng bakta. Ada
Mai bên trên là phạm cân nhất gì đó. Lapini ba kasi gi pera gi leli sa pati yung vini ba may belsing atay da hadong pera no kapa som da tum lesson biro adu ga koi apat bo na kholong tang wang apat bo na naw minaraga apai tosin na ba bikin jare Naibel puna mawazo ana pil sida muktang kundi se. Bayang puna wazo ana pil nanda kundi yo. Kaya ako'y apon mo ina muktang inamdam manipur ke kola utang. Ako'y kudong mina se. May kay masahay ko'y gilingdiyan do muktang usik ay daw nga Naibel puna ma wadi na mani pil sida muktang loy kundi yo. Kaya na mawabi ate. Kaya mo lang sumaya sumabiyo ima, wala suwana, nasama namin ni Kalagang to. Makatulog yung ima. Honglam! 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 Sabi ang wabi natin nasama namin ni. Kung nahong ka naman nasama namin ni. Honglam! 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 Ni shi. Sorry.
Rauling pa rin sana sa pulo, diba? Napasok ba ako di rauling ko sa pulo ako kung wala ko na meso. Ako po kalalang ina ba ko di kung sana lang yung ko yung laki ba? Imagine kung ko yung lapawin ba? Kung mo kang pulo, ano ba ako ni kamu ako ni kung imagine ako di parang sumasang trip. Kaya ako kailangan ko lagi na siya. Kasi ako rin sinasabi ko sa ginagawa mo rin sa mga.
집에 나오려고 아니 뭐 누구 와서 Dia di noi asum de lau di mane hai. Mama de lau wo lo hai. Wo lau ka ni ya. Mana pagi isi pajabi, ada di isi berjati ke lampiro hoda. Halo, apa ni? Apa khabar? Aku nak tahu. Apa sih sudah lau? Apa sih? Kita sih lalu kita tu slogan ini kita disediakan. Anak tadi, aku di lepas aku na, hajar guna tanda, nak kita beri hajana. Jadi niat nak kita beri. Aku gitu maksud aku na, hajar tanda, semua kita beri hajana aku gitu. Macam ni lalu, aku ni tanda, ayat lalu kita tanda, ini kita beri hajana. Macam ni lah. Lalu aku apa tu ina, hajar tanda, lalu kita kunci sih hajana. Itu terusung kita ayat tanda ini kita lepas hajana pergi kembali. Kursiar terjadi macam hakka ayat tanda ini kita yang kita hajana kembali ke bahagian sendiri. Emergency lagi minum untuk ambil, apa yang mayat lah beri besar, si untuk ambil, hari dia lagi lebih untuk ambil, kalau mayat, kalau besar, aku nak ambil apa tanda perlu komunikasi, apa ni perlu mayat untuk ambil tanda. Lambi belaiba itu masih waswa nambi kumot ang makas itu kundo tiraga tulis lawan para nasib maprosan dua dan mencing beri. Halo. Nabi punya nak berdoa seorang mencing beri. Halo, ya Rika. Aduh kemai sakit ni. Aku di lebat, aku na. Oh, asmana, aku di lebat, aku na. Kita kata bini aku na ibadah selaku dia. Nombor 2, aku di tunjuk, aku na hari matanda ibadah selaku. Hingga kata bini kubira ko. Aku ini tanma hari ko matanda. Hingga kata bini. Aku ini tanma hari ko matanda. Hingga kata bini. Aku hajar kali ko. Go na po. Ha, yan na po.
Hello? Aikoy ning tanna haru matamda hinduna bari adagi number 4 da apun mana haru matamda pangalli hagina pungada bali aikoy amata oina haru matamda imaina suna program yada bali apoy ana apa juga mana tahu dia tu betul betul tahu apa nak kita apa tu tahu Halo. Allah